So karon guys, skim coat mi sa misis diri sa Mumbai. So nitabo mo ni among gipasinaw kani. Oh. Ano. There. Oh, see? Kapit na mo man, tibuok ni. Tibuok na amo ning skim coatan. Oh. Tel na kani. Dire. Ana, nya. Ini masilyahan na pod ni pohon. Kay human naman og kanang dalawagan ang human na og division ba. So skim coat na pod. So mo ni, hinay. Sige mo. Murag si Abana, Lawi ba? Ibot raman ta Abana, oy. Bugan. Oy, mabuhat pa daw na si Abana. Hoy! Ay! Ang binakakaw, be. Ang ikap. Pinaibana Alawi din. Lingkod na, lingkod. Ay, sakit. Atong paon yun ang kuhan ha. Kani? Oh, cream. Ibot sa Abana. Ato lang gi-prank si Abana ni. Ko, nakairat ko to, oy. Sige, atong atong dito.
Baby bus. Ang ng cellphone ni nanay. Click here to subscribe. Nay. Atong mura og tape nay. Kita pa. Lawa. Lawa, saan na yun? Pangalag na ko ang aliran. These are my magic buttons.